Gimingaw na ko nimo. Ako sad, love. Gimingaw ko kay si Mua, love. Wa ba ka kabalo lang ka? Na, wa jud ko kabalo sa rin na langga. Kato kung bana sa una ba? Nga kisa man si John John? Di na basta-basta. Nanay ana. Unya kung nay ana, biyaan na di ko nimo ana langga. Dili man sa ingon ana langga. Pero biyaan jud ta ka langga. Di na ko sa imuha kay wala kay kwarta. Mubalik ko sa kumbana sa una. Una-una wa kay ngipon ha. Ako makipagbalik ko sa kumbana sa una kay para makumplito akong ngipon ha. Sorry Smigol, biyaan na ta ka. John? Love! John? Love! Langga! Love! Love, I need you, love! Gimingaw na ko nimo. Ako sad, love. Gimingaw ko kay si Mua, love! Love, kumusta naman ka? Oh, okay ra kay love. Istay gwapo ra gyapon ta. Hala, love, nakabrisis na lagi ka. Di na lagi ka basta-basta. Oh, wa ka balo love nga. Ako encoder sa region. Ha? Unsay region? Kauban sa kapa ba? Unsay kapa? Kapa-kapa? Pataka ra man kalaboy. Unsa jud di ay? Nindot na kay kog trabaho karon love. Di na ko basta-basta. Kita kani? Kita kani? Hala, oh. Tama jud ay ko nabalitaan. Money. Unsay money love? Money ba? Money. Ah, money. Aw, ay na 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 love. Tara love, magsabay taron. Okay ra day sa imo ha? Okay pa sa uret. Kay karon, kwartahan naman kay ko. Maako anak ka. Tara love, tara love. Bahan. Bahan. Tara love, tara love. Hay, di na jud basta-basta kumbana ba. Kwartahan na kayo. Asa mang balay Junjun dira ah? Uy, tuaraw, agtuong ko na be. Ayo, na Junjun diha. Oy, kinsa man na? Uy dam, naunta ko'y tuyo niya ba? Unsa may tuyo nimo kay Junjun? Basta, asa man siya? Murag gidudahan ako nimo ba? Kinsa man juday ka? Ako, ang iyang laki. Unsa? Uy day, ako'y nagpataod sa iyang braces, ako'y nagpataod oh, iyang silver, no. Tanan luho niya akong gihatag. Day, gihatag na ko siya ang tanan day, niya iyar akong biyaan. Ingon pa siya, gwapo siyang trabaho. Ingon siya, included daw siya sa region. Ate kon man kay kalaban. Ah. Laba! Ay, Junjun!